Hello guys. So, nanatay blue check mark sa to ang Facebook. Unsaon ni o giunsa nako. Okay. So, mao ni ang blue check mark sa Facebook. Makakuha ka ni kung imuha gyud ang account kay pangayuan man kanila og ID. Nya ila pang i-verify gamit imong cellphone or imong email. So kung naay blue check mark imong Facebook nga para ni tapad imongan mo na pamatod nga imo ginang account pwede dili na hinimo-himo sa lain pwede magod na ay uban maghimo og account na parehas imuha imuhang naong imuhangan pero di dito ikaw. So kung naay blue check mark para ni kita mo na sa mga artista kung naay nga ni meaning sila gid na. So giunsa nako una day nakadawat ko message dayon wala ra akong gi-click niya wala na ko tiwasa mo nang gi-notify ko nga kung pwede nimo tiwason bayran na lang. So akong gi-bayran dayon after 20 minutes nga nabayran through online na through GCash lang niya pag human na to nakabayad ko gipangayuan ko og ID. So akong gihatag akong driver's license akong gipicturean atubangan og likod niya human na to mga mo to after 20 minutes na nakoy nga ni. So kung ganahan ka i-message ko kaya pwede ka di mo tanan makakita ani no ang uban kay dili maka apply ana. So pero na ako'y settings nga pwede ko mo invite sa kung ganahan nga maka blue check mark sa so kung interesado ka email ko or message ko or chat ko para ma-invite ka nako kaya pwede sa gama kay nga ni pero magbayad ka og 500 every month. So nga na ra